Pawisan ako sa akin Mainit dito. tayo, makakulo na. Hindi ko katabi. Yakong yang problema, iyang buhok na labong puwerte ng nibisa, nahatlok siyang mauupaw. Masig mo pangit iyang itsura, nang hiso siyang itlog. May tayo po pa ugod ay lana, has kang ibalasa, walay buhok bitogo. Ilog ganinoon siya o kaspan. Tungod sa kabalakan, ipagkonsulta sa doktor nga espesyalista. Pasyente nagduda, kahit ang doktor pwede sa upawan. Kunya ang resulta, matot pa sa doktor nga okay na. Kanang imong kaupaw, ayaw lang ka balaga, kay manugay maanag ka. Amok nga no, dagan nihang mga upaw mo ulo. Apan ang tumutok mga mahimo, labong pa man kaayo. Ang tumulo, dihat sa may gubon mo galing pulo. Kining dapitan yun sa tao, mao kayo'y makalalo. Tambak mo at masiraw, ang lagong galangaw, tabagkos na upaw. Inos-nos lang sa ulo, buhok mo tubok at sa kalangaw. Iyak kining gituman, lagong ginos-nos hindi adlaw-adlaw. Balikos ka si Mana, Isus ikitanaw, ang upaw misamot kasinaw. Lako niyang problema, iyang buhok na labong puwerte ng ibisa, nahanlok siyang mauupaw. Masing mo pangit iyang itsura, minantaw siya sa samin. Iyang naumulat siwang nalingin, sa likod o kilid, taas abot sa aping. Apat ang ibabaw daw ikaingin. Senior Aina, ano kayang takang pipiliin ko? Nakakatakot ang mga balita. Safe ba ang mga pupuntahan ko?